kayo mo. Okay kayo. 알았어요. 좀 알았어요. 라메카였어요. 알았어요. 라메카였어요. 스포츠 알았어요. 어깨 가요. 알로. Okay kayo. 알았어요. 알았어요. 괜찮아요? 스케치 쿠커이? 오리지널? 아다라 커요. 타노시어래요. Nasi kecat dia. Para ko akong manghodnay kecat dia. 차가 치소. 깜빡해요. Ala, gwapa kay mga tagalaing naton. Kuyaw kayo na. 아까 비시부시하래도 Ito kay sa dia. 마 코리아노시래요. Ah. para 코리아 오리지널. Ah. 부탁드려. 이카메 파이러스스 마 코리아노. 부탁드려 무슨 mga 코리아노. Ako apakayo. Pero crush ni mo si Titi Kukoy. Ano tayo kasi asawa. Para chika. O ikaw ulit lang para ka nagkahabak-habak. Pagkamahal chika na. Buo chika kage. 디스티가 mo si Titi Kukoy. Patay na siya asawa. Ako pareho. Ako na naman pahan. Kay lamig kayo na siya. Ah, pogsit yung ka kay magbalod-balod yung abs. Dahil ka may tea. Kaya ka may milk tea. Nagpunta na sa kadag. Nagilukisot na sila pot. Okay ka. Ano? Rawat. Ha? Gwapa kay kachatmate, no? Ano kwapa kayo mo? Gwapa kayo, oo. Alam ba, hamang higta ba kasi may to? Ma'am, ayaw pakigta na, ma'am, kay lamig. Gapo kay sa ka. Alam, higta ba ka tiles, ma'am? Buktaw kayo na panahot ka na ng pot. Ano ako sama? Pwede ko matapat sa'yo, ha? Hindi mo tabi, Bi. Hindi mo tabi, Bi. Oh, libre ko matakachalipi. Kay kayo. Ha? Alam, saraw. Alam, sugot siya. Sukot na siya, basta malipat. Kanahan siya na. Hala. Kino kayo? Okay dito sa kachalipi kay dili siya siya tutog labot. Bukto ka sa lupot. Hantay milk tea. Pabutantagin ka. Number 24. Wala yung buto. Sige, anak ko na. Huwag problema na. Sige, accept po kaya. I-accept po niya ako kugma. Okay na sa mga minyot, ha? Pakasalat ka solo siya. Agay, sakit ako tiyan. Ha? Anak ako tumba kung lima kabok baka. Bakak. Lima ka bakak. Okay kayo. Okay ka. Pila gusto mo kandeng ato tumbang kaneng. Pila ka po. Pila ka mo kandeng ato i-house ka sana to. Magminyo na ko manghon. Ha? Kayang ka-chatmate niya na. Gwapa kayo. Gusto na magminyo. Katong nag-smile ka kaneng. Magkapa to kike.
magpahulas ako toothbrush eh. Ang takar ka to kike. Kike baga ano. Okay ka? Okay. Okay kayo. Hala, okay kayo. Okay, kailangan Hala, ko. sipo niya. Kaya sa. Hala, ran ka na ko. Okay, sakit mo yan. Nabutdan siya. Oh. Hala, okay, kiso. Okay, karo na. Delikado kayo mo. Kiss na siya sa imo. Hala, Hala, kiss na yun. Pukisan siya. ma'am, nakapagtara siya mo. Hala, di ko kapala mo kanta. Pero pasayawan eh. Okay kayo. Pasayawan na. Magpalod-palod na tiyan na. Palod-palod ko tiyan. Kapit makita yun din siya. Nagpalit ka na. Makita ka na may ebidensya niya. Kisa may samukan. Kisa may samukan. Kisay samukan. Tira sa leo gibit tayo sagdanan. Halo. Sarap pag-accept na eh. Sa pag-accept, taga-picture man o. Alay buta sa auto kaya sinukan. Oh, ako na pa itaw. Kasi pangalan niyo. Natakda na maksudong Koreano ko. Nanami Koreana. Kau kastorya ni Koreano nga mo ka na Koreana. Ha, tarawa sila. Nag-istorya sila doa. Magmenyo na sila doa. Hanyong sayo. 안녕하세요. Hanyong sayo. Ah, hala. 아, 스티파니. Stephanie. Stephanie. 아빠. 오케이. Gapa kay si Stephanie gi-up-up. Si Stephanie gi-up-up na ito. 아, guapa kayo si Stephanie. message siya, Stephanie. Para makita niya ang message ni mo. Ina na, sarangheyo. 미친 것도 사랑해요. 스티파니. Wala kang gaping. Kung laki sa kaping o, pink-pink yung bapaw. Labi ka chup-chupan. Chup-chup. Okay. Ha? Agpay wala. Nangao na may sagpot. Siya tawar ka na. Nangao may kampay. Oh, tanaw sila. Nakuyap-uyap na siya. Nangamit kayo na to. Kada Ala crash kiri as pichi kukoy. Ala tajuk kasi asawa. patay ka kay mamarang ako sa Kung gusto ka ako na lang. Ngano mangita pa kaglay na nasimong atupangan. Kay sira si Jay Caron. Eh, nakoy pangutara sa imo. Kung pakison ka, asa man ka gusto mo kisa ko. Kung pakison ka, asa man ka gusto mo kisa ako ang partisanaw. Mukilaw din siya alingagngag. Alam mo, kilaw siya galing ang nag-scanning. Kilaw siya alingagag sa kaling.
Usahaw na pag-usap sa likat ka. Nasuko siya sa katapat. Halagi paringot na si ma'am. Ako, nag-reply na yaw. Ha? Sa sutla nagkog mo. Orang kau sab yo. Cara ko pawani maksit ka. Okay kayo. Okay kayo.